Tidak lalay mga-vlogger. Dili lalay. Lalim ni mga guys. Labi-gabi taga mamonetize. Oh. Dili lalay. Lalim guys. Oh, sus ginawa na. Nay, pagmalangkat ni payong. Ha? Pagmalangkat. Say punta. Waterproof, rubber itong cellphone. Dito. Punta. Nay. Hello, what's up yo, what's up yo. So, Yo, what's up mga koys? good evening sa tanang mga siaw o mga boys diha. It's me, Provincianong Siaw. It's me, Kuya Jay. Oh, ang among gibuhat ron guys. Naami sa lasang, naami sa Pangpang, ka-upload big video. Bagyo guys. Inani kalisod ni nga mo ang sitwasyon dire guys. Nga vlog lagi kunuhay, unya walay signal sa mong balay. Diya may aring pangpang ng kusog kay signal nya kay kabagyo man. Payong ni guys, kapayong. Mayong Kinaluyan sa guys. ako na di po pwede dili tiwason kay uploading na 98% na dik. Oh, tanawa pati na kung iroo na damay pa. So, ano guys? Guys, basta tingin kayo guys. Na. Patay na gini guys. Hindi na gibatabang ni guys. Ay, duyan wala. Humod na gini guys. Asa man tani? Ano eh? Kari ka budlay ni nga mong kalaki. Kalaki guys. Kami. Ano siya guys? Di ba? So, what's up? Tanan. Ngayong gabi gabi kang ngit-ngit oh. Yung sa kanto ni ha? Ngit-ngit kayo. Gabi. Gabi kang ngit-ngit. Pasok na gini ko samput guys. Wala gyud. Ano siya naman yung abot ng ni Algeria? Wala pa. Ano guys, inani mi ka kuan guys. Oh, bilisura guys. Nah, tuyab ning kuan ni guys. Tuyab ning payong. Oh. Sus Ginoo ni. Kahoy Hangin na ni guys. Bunos. Eh, what's up mga guys? Pasa lagi ko mga guys. Oh, among payong mga guys. Wala gyud. Intonsis lagi ni mga guys. Tugnaw kay guys. Wala akong sampot guys, wala. Pasa lagi guys, oh. Lagi pasa na kahit ko. Ano, okay rin ni mga guys. Why problema? Nani ni? Oh. Turbo ni mo. Tidak lalay mga-vlogger. Dili lalay. Lalim ni mag-vlog guys. Gabi-gabi taga mamonetize. Oh. Dili lalay. Lalim guys. Oh, sus ginawa na. Nay, pagmalangkat ni payong. Ha? Pagmalangkat. Say punta. Waterproof, rubber itong cellphone. Halita. Nay. Ah, suntal. Ano ni hoy? Oh. Punta. Ano ron? Oh, dito. Salamat. Oh. Salamat. Ay, dito bang. Ha? Ano? Oh. Oh, mga guys. Listen kayo guys, oh. Gatangag ko yung pitaka mga guys. Nanay kalisod ning mag-vlog nga Oh. naa sa probinsya. Walay signal. Oh, sige, yan guys. Ayusit. Kapag tiro, binuuya, mat! Malinwa naman ng ipra, eh? Oh, prasa. Umana dali ay. Magani harak kong ingunin mo. Ito ang butangan og end screen. Pag oras niya na, Premier natin ni Electris. Automatic gitan. guys kay ang screen sa cellphone mga guys, wala na. Nay ulan, basa na. Haway ang kamot mga guys, oh, inana ng pasmado mga guys yung kamot, oh. Oh no! Habang kamot ba og kulasaw mga guys, ng pasmado. Kamot og kiriwan. Okay, bener na. So karon guys, medyo nito ang nangulan. So inanay siya guys, ay inanay gid ka lisod ning amo ang lugar. Amo ang isla. No?
Sus. Sorry Yusef. Baling basa. Imbis wa naligo kay kandingon. Basa ng ulan. So, grabe. Grabe among sakripisyo para gyud aning YouTube. Imagine ha, YouTube lang na gisakripisyo sama kay nani ka lison. Unsa pa kahag ikaw na? Ito na naman ako, di malaman. Mats! Wala ko iro. Oh, inani siya guys oh. Oh, diba? Inani kang ngit-ngit ang palibot sa lasang guys. Sama kang ngit-ngit sa akong paglaom. kangit-ngit sa iyang paglaom nimo. Pero sige lang. Sige lang og ngit-ngit akong paglaom nimo. Okay ra kayo. Ano, tanang kang ngit-ngit dunay gahulat nga kahayag. Basin day ugma sa buntag ako na imong handumon. Ngayong ikaw ay may pangminamahal. Nara. So karon guys, ika kana mo imong iwag. Pauli na me. Uli na mi. Wala dalan. Kami. Tira. Bayambak na. Nawala tayo dalan. Max! May ambag sir, yung Max, dalan ng Max. kalasiya. Kapit ni mawala. Mga koys. Kinabudlayan dyan eh mga Layan ang ulan gini. kinabudlayan dyan eh mga kasiyaw, mga koys ng among kalaki kay among uploading time gyud gabi eh, nawala na po, tingnan mo, tara. Sige. Kawala-wala sa sumipyat na mahagbong sa pangpangan ni ron, maningalan na laman ning among mga ipon na rin, nangamising na may. Inani ni mga koys basta sikat ng mga vlogger. Yeah. Hatag kimi og panahon ug oras para lamang ninyo. Sana all sikat. Sikat nga di ilado. Kadili ilado mga koys. Sikat nga di ilado. So ano guys, seryoso ta gamay. So ano siya? Balik ko nako. Kining among gibuhat sa tinuod lang. Dako kani nga sacrifice nawala na po. Oh, dako kani nga sacrifice kay imagine ha bisag kusog kayo nga ulan. Bisag nagbagyo. Adto gid gyapon mining kamot gid gyapon mi para maka-upload mi og bagong video. Bisan to og dili may nana ka sikat, dili may nana ka famous sa karon. So amo gyud gyapon gipaning kamutan nga mabuhat na mo amo ang part. So among hanyo sa inyo diha tanan kita ni nga video nga palihog i-subscribe ang amo ang YouTube channel. Biyahe ni Kuya Jay Og Provincianong Siaw. Og Secure Episodes. Secure episodes among group channel la guys. Ano na siya? Dahil lang taman kay ulit namin. So, salamat. God bless you. Bye-bye.